Karon mga igala, mobalik mi dito sa Pugisi. Kay ganina ulan, baha. Karon medyo ni lurang na ang tubig. Tinaw na siya. So, mobalik mi karon sa Pugisi. Kami diri sa Siuan. Unsay oras, sir? Karon alas 3:18 sa hapon ang oras. Yeah, ta. Abot na mi diri mga igala sa tree house. Now. Na? Kino? Nindot kayo? May organic na balay. Niya na may mga higala sa Pugisi. Katong among gipamanahan atong niagi o diri mi nag dungag. Diri po do ang picture nga nagbudol fight me. Ang among dahon, among plato dahon sa saging nga abaka. O diri to. O mao ni mga higala ang ano yung mga igala ang among gitungtungan sa amo ang pagkaon. Dire sila nagsahom dire. Padung dito. Dire mi ato nagdungag dire oh. Unsay kasulti niyo dire sa lugar? Tayo, kada. Uli ang kuan. Pugisi River. May tubig dito yo. Ayos kayo. Mag-plaster pa mi diri mga igala. Bira ko rin dungag. Dire tam ni hapon. Dire ni hapon mga igala. Kumsaham sila dito. Napo isa dire oh, na. Napo isangi.